Hello guys, mga adlaw no. So karong adlaw padulong ta mo duty. Syempre sa di pa ta mo duty ato gid anda matong kagalingon nga presko ta padulong mo trabaho. So manatag kaligo dira ug ato na po nang gianda matong bag. Ako lang gisiguro og suod tanan sa bag nga ako mga dalunon kay usahay man gud kini magdali-dali ta padulong duty natay malimtan. By the way guys, ako dai si Albino ang kargador dire sa Japan. Akong trabaho dire nasa Haneda Airport isip usa ka kargador. Ako lang i-share no og unsa gid trabaho nako dire para makabalo gud mo ba og unsa kinabuhi na mo direng OFW dire sa Japan. Akong trabaho dire medyo bugat gid pero kaya ra. Wa na ko gidiscourage ang uban nga ayaw mo ari dire Japan kay ang trabaho dire bugat gid. Walay trabaho sa dire nga gaan kasagaran bugat kay tungod sa sweldo nga ilang gihatag dira nimo nga worth it sad kayo bisag kapoy kayo. Dira ta sa tuwa, maingon aton sweldo nga dili kay dako. Syempre kay ang aton trabaho di man sad gaano ka bugat. Nya usa sad og ara ta manarbaho di sa tuwa di ta ma-pressure sa istorya kay ang gigamit nato nga lungguhay ato ara kundi Tagalog. Dire man gud banarbaho ka, pressure kay ka sa trabaho nimo, pressure pa kay ka sa imong istorya. Kay ngano dili ka kasabot sa ilahang mga gipanugo, kasabaan jud ka kundi maduklan pa. Labi na dire sa among klase nga trabaho, isip usa ka ground handling or kargador sa Japan. Bilikayan ginan nimo nga masipyat ang mga bag ug adto sa lain nga eroplano. Kay minduksay na kay na para sa ilaha. Kana minduksay ba para sa ilaha hasol na kay ba kay ilaha pa nang itres. Nya usa sab ikaw ang hinungdan nga madilid ang eroplano nga dili din sila kalupad tungod sa imong pagsigregate sa bag nga wa nimo natarong. Mao nang dapat kasabot gid ka sa ilahang mga gipangistorya kay di ka kasabot maingon gid punga nga kasabanan jud ka pirmiana. Pero ang kana mga hapon di sama na sa uban nga giunahuna kung masipyat ka doklon dayon ka di na mao. Kana kung magsigi kag kasipyat ka na maabot gid ang time nga madoklan ka. Pero bisan pa man sa ka-pressure sa istorya ug sa trabaho nato diri sa Japan, kita mga Pilipino naagit tay mga batasan ba nga palaban bitaw. Kaya ra kay nato ang mga butang bisan pil nato nga bugat jud kay itong trabaho. Bisag pressure pa kay ta sa itong trabaho ato lang gingising-isihan. Ambot asa ni nakanindot sa mga Pilipino ba kung mga abroad bitaw. Bisan unsa pa kapait na munahay aguman diri, bisan unsa pa ka pressure ang naa sa mong hunahuna, pero amuha lang nang gikatawa-katawaan. Pero unsaon man mao na man ay realidad diri sa mga OFW diri sa Japan. Usa sad wala ko giinbitar sa Japan. Ako'y naningkamot nga mosuod diri sa ilahang lugar. So mao ni karon ug unsa man kay trabaho nga akong nadawat karon bisag unsa pa nakakapoy ako ginang trabahoon. Tungod kay sa pagkakaroon mga panahon na ako'y pangandoy sa akong pamilya ug wa ako'y laing choice nga nahunahunaan kundi ang pagbalik diri sa Japan. Pait man malayo permi sa pamilya, pait man ang kakapoy nga inikahuman nato sa atuang trabaho, pero unsaon man parte naman na sa akong mga pangandoy nga makabalik diri. Kana lang gid og di na gid mada sa akong lawas aw di jud ko magduha-duha pag uli sa Pilipinas. Mao nang mangayo kog pasalamat sa Ginoo nga sa opportunity nga iyang gihatag diri kanako sa kadaghan ng ambisyon usa kos gihatagan niya katumanan ang akong mga gipangandoy nga makabalik diri sa Japan.